matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pitsa 21 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga senaryo sa third quarter sa NSAD dinhi sa Iligan, himuong daw tinuod. Mga idaran PWD nga gikinahanglan og assistive devices makapangayo na atol sa serbisyong Iliganon Caravan. Sa kauluhan, armadong kusog sa Pilipinas dili magpadala padayon paghihapon ang maritime mission luyo sa agresibong aksyon sa China. National Maritime Council gitugyan na lamang sa Department of Foreign Affairs ang pagpasaka og kaso batok sa China sa United Nations body. Senador Bato dili angay nga magtago sa likod sa Senado, kinahanglang matubang sa Quadcom probe. Sa balita sa gawa sa nasod, Prime Minister sa Thailand gitangtang tungod sa ethics violation. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern nagpasaka og human rights sanctions batok sa Azerbaijan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan. Gipahigayon ang ikaduhang coordination meeting sa mga national agencies ug buhatan sa LGU nga mo partisipar sa third quarter nationwide simultaneous earthquake drill sa Setyembre 12 ning tuiga 2024 tinguha sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO nga daghang ahensya ang mulambigit sa drill, lakip ang mga establishmento duol sa ceremonial site sa barangay poblasyon. Kini aron daghan ang maandam sa pagresponde og mahibalo sa insaktong himuon kung tinuod nga makasinati ang Iligan og kusog nga linog. Sumala pa ni Armin Aloro, ang head sa ICDRRMO, adunay mga senaryo sa drill sama sa daghan nga kaswalti. Adunay bangga sa sakyanan, insidente sa sunog, high angle rescue o water search and rescue. Himuon ang mga senaryo ang sama sa tinuod nga panghitabo, obserbahan og i-assess kini sa Office of the Civil Defense. Ana usab ang Office of the City Building Official aron pagsusi sa integridad sa mga instruktura duol sa drill. Kinahanglan kini aron masiguro nga lig-on ang mga building o makasugakod sa kusog nga pagtayog. Makita live sa official Facebook page sa ICDRRMO og City Government of Iligan ang drill sa Setyembre 12. Ang Iligan ang host sa third quarter sa NSAD sa Region 10 karong tuiga. Mas mapadali na alang sa mga senior citizens o mga persons with disability PWD sa barangay ang pag-request og libreng assistive devices sama sa crutches, sa quadrocane, walker o wheelchair.
Kini tungod kay aduna nay desk ang buhatan ni Konsehal Tatay Huertas matag serbisyong iliganong karaban sa mga barangay aron lapad ang maabtan sa serbisyo. Kinahanglan lang og barangay indigency, whole body picture, medical abstract og case study gikan sa City Social Welfare and Development. Sumala pa ni Charito Nadura, ang Chief of Staff ni Konsehal Huertas. Libre ang assistive devices. Tinguha nini nga makatabang sa mga idaran og PWD nga mamahimong stable og balanse ang ilahang paglihok o paglakaw, makahimo sa mga aktibidad nga dili na magkinahanglan sa pag-alalay sa uban. Malikayan ang risgo sa aksidente og maka-enjoy pa sa paggawa sa panimalay bisan sa ilang edad o kabilinggan sa panglawas. O karon sa balita sa kauluhan. Dili magpadala ang armadong kusog sa Pilipinas luyo sa delikadong aksyon sa China Coast Guard nga banggaan niini ang duha ka barko sa Philippine Coast Guard niadto Agosto 19 sa bahin sa Escoda Siol. Sumala pa kang Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, magpadayon ang ilang maritime mission o mandato nga siguroon ang integrity sa atong teritoryo, lakip na ang pagpahigayon og patrolya sa kadagatan, surface patrols o maritime air surveillance flights. Ang raming incident sa niaging adlaw sa Escoda Siol mao ang pinakaunang nataho nga insidente. Ang presensya sa mga Chinese vessels sa Sabina Escoda Siol mao ang illegal tungod kay sakop man kini sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Gisulti ni Trinidad nga adunay nakahanay nga patrol plan ang Western Command kauban ang Philippine Coast Guard ug BFAR. Dili usab masulti sa Armed Forces of the Philippines kung nganong gihimo kini sa China Coast Guard. Miangkon si Trinidad nga ang gihimo sa China usa ka taktika sa communist sa war fighting tungod kay kada aduna sila himuon nga dili maayo og supak kini sa internasyonal nga balaod o gilayon sila nga magpagawas og komunikasyon. Dugang panitinidad nga ang nakita nila karon nga gusto nang kontrolahon sa China ang tibok West Philippine Sea. Samtang misamot pa kadaghan ang barko sa China sa bahin sa Ayungin Shoal. Subay silang na monitor ana sa 129 ang kinatibok ang barko sa China sa bahin sa Ayungin Shoal. Bisan pa man ini gisulti ni Trinidad nga dili consistent ang ihap sa mga Chinese vessel sa lugar. Usahay na kunhuran kini og ang pinakadaghang ihap nga ilang na record ana sa 156 depende sa kondisyon sa kadagatan. Gitugyan na lamang sa National Maritime Council ngadto sa Department of Foreign Affairs ang posibilidad nga ipasaka sa mas taas nga level ang pagpasaka og reklamo batok sa China kalabot sa insidente niadto Agosto 19 sa Escoda Siol. Sumala pa kang NMC spokesperson, retired Vice Admiral Alexander Lopez nga seryosong gitun-an sa Department of Foreign Affairs ang naasoy nga asunto. Gisulti usab sa Presidential Assistant sa Maritime Concern Secretary Andres Centino nga posibleng sa bisan asang United Nations body ipasaka ang kaso batok sa China. Busa na dugang kon nagdugang ang NMC o tulo ka miyembro lakip na ang Solicitor General, National Security Advisor o National Intelligence and Coordinating Agency o NICA nga kanhi dili kauban sa komisyon sa konseho. Gawas paninig gisulti ni Lopez nga posible usab sumala pa niyang ikonsiderar sa Department of Foreign Affairs nga idoso ang pagpalapad sa nahauna ng Provisional Understanding sa China mahitungod sa rotation and resupply missions niini sa Ayungin Shoal og ipatuman usab kini sa uban pang maritime area o kaha sa tibok area sa exclusive economic zone sa nasod. Mahinumduman nga gisilyuhan sa Pilipinas ug China ang provisional o preliminary understanding alang sa rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal. Apan wala niini damha nga wala man di ay kini gahom sa uban pang bahin sa kadagatang sakop sa West Philippine Sea busa nahitabo ang insidente sa Escoda Siol. Loyo nini gihingusgan ni Lopez nga mandato sa mga Coast Guard sa
unsa mga nasod nga timanon ang kaluwasan sa kinabuhi o kaptangan sa kadagatan. Hinuon, tin-aw nga gisupak kini sa China, daghang nagpatuman kon daghang magpatuman kini og makuyaw nga mga pagmaniobra sa ilahang barko nga nagresulta nga mabanggaan nini ang barko sa Pilipinas sa Philippine Coast Guard nga nagdala og kadaot. Dili angay nga magtago sa haligi sa Senado si Senador Bato de la Rosa kundili kinahanglang matubang kini sa pagdungog sa House Quad Committee Prove aron na kahatagan o katinawan ang mga aligasyon mahitungod sa extrajudicial killing sa ilalom sa Duterte administration ug ang dugoong drug war kon diin siya ang PNP chief. Kini ang gipadayag ni Young Guns member Zambales Representative Jefferson J. Conghon. Gisulti ni Conghon nga si De La Rosa ang maghatag og pagpatinaw sa mga isyu nga miputos kung unsa ang nahitabo gayod niadtong panahon ni kanhi Presidente Duterte tungod kay siya ang arkitekto sa war against drugs niadtong naasong panahon. Giakusahan ni De La Rosa ang mga magbabalaod nga mga miyembro sa Quadcom probe nga murag mga guba nga plaka nga balik-balik sa mga isyu. Sumala pa kang Lanao del Sur Representative Khalid Mapuro, walay dautan sa investigasyon sa Quadcom. Tungod kay korte man gihapon ang magdesisyon kung angayan bang kasuhan. Sumala pa usab ka Nueva Ecija Representative Micah Swansing, isip tubag sa pamahayag ni Senador Bato de la Rosa. Dili sumala pa pwedeng tangtangon ang hisgutanan sa extra judicial killings. Dogang pa ni Swansing nga daghan kaayong mga kabalakang milutaw sama sa quota system, incentive system sa tanang ranggo sa Philippine National Police. Sumala pa usab kang tingog Representative Jod Asidre nga base sa mga testimonya sa mga witness o resource persons ang coordinated nga ginahimo. Gipamugos ni Asidre nga kinahanglang masayran kung asa na sayop in terms of institutional safeguards og ang tawong pwedeng mag-explain ini gayod mao ang kanhi chief sa nasudnong kapulisan nga si Senador Bato de la Rosa. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpili ang nasod sa Thailand og bag-ong Prime Minister human nga natanggal sa katungdanan si Srettha Thavisin. Sumala pa sa Thai Parliament ang naasoing Prime Minister na hukman og guilty sa ethics violation sa Constitutional Court. Tungod nini dissolve ang gabinete ni Srettha bisan nga wala pa siya nakaabot og usa ka tuig sa katungdanan. Sa kasamtangan, napilian sa hari sa Thailand si Paetongtarn Shinawatra isip Prime Minister sa Thailand. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpasaka og sanksyon ang International Christian Concern batok sa gobyerno sa nasod sa Azerbaijan tungod sa mga paglapas nini sa tawhanong katungod. Sumala pa sa International Christian Concern ang naasong gobyerno guilty sa pagtorture ngadto sa mga Armenian prisoners of war ug sa mga Kristohanon. Kini nga sanction request gipasa sa ICC ngadto sa US Department of State aron nga mahatagan og kalihukan ang katungod sa mga Kristohanon nga naipit sa Azerbaijan. Gikataho nga ang Armenia ang usa sa mga pinakadakong Kristohanong nasod sa tibok kalibutan apan padayon gihapon silang gipanglutos sa interes sa gobyerno sa Azerbaijan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies ang makaapektar sa eastern section sa Visayas ug ingon man din sa Mindanao. Ang eastern Visayas, Caraga ug Davao region makatagamtam o manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan epekto sa easterlies. Samtang ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa Mindanao ang makasinati o madagumon nga kalangitan inubanan gyapon sa patak-patak ang mga pagulan kini epekto sa easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:43 ug mosahop unya sa alas 6:15 sa sayong takna sa kagabion.
Inyong debate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pit dyan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya. Nunay B, magpasalamat ug bingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.